Ug karon nakasuway na ba mo og kuha og ingon ani nga mananap sa dagat mga pre. Kay kung wa pa mo kasulay, sulayin ninyo. Kung duol mo og dagat mga pre, perting lamia ani. Daghan kay nig vitamins. Promise. Dayban be. Ahi. So karon mga pre, nata diri sa tabing dagat kay manguha og sihi. Gigil na kay ko ninyo ha. Pag andam-andam mo, tago mo og maayo para di mo makita na kung mga mananapa mo. Bitaw-bitaw mga pre. Kung manguha mo ani, dapat gabi kay gabi na sila manggawas di man nato makita og adlawan kay ngano madpirti mang mutago ng mga mananapa mga pre ug kinahanglan hait mo og mata mga pre kay pabato-bato ra bayan sila isud kay makitaan kung nakay diferensya sa mata ug makit-an na ra din ninyo sila mga pre sa siwol sa bato-bato naara na sila diya nanapot magtapok ra na sila diya mga pre dali ra kay na ibto rasingana tan-awa na ninyo kung giunsa pag-ibot o di ba easy ra kina mga pre kamo pa dagko kay mog kamot. Mauni siya puruma niya mga pre oh. Daghan na kay migkuha no. Tanawa na hapit na puno ang saka plastic. Ug mauni akong kuyog ng mga piso, mga batang yagit, mga bolingit. Alright, tigana niya eh. Gusto ko magbiya. Ug karon manamig panguha mga pre. Mauni among kuha oh. Tunga sa plastic hapit mapuno wala na mo gipuno ang plastic mga pre kay perting laylaya na sa among mga bukton. Alright, itusan na nato ni. As you can see mga pre, naaday ko diri sa among swimming pool. Nawara, nindot kayo no. Ingana ka nindot among swimming pool mga pre, basa pa dong summer. Alright, mauna ni sila tanan mga pre, nangananapot na sa taklob sa kaldero. Oh. Ingana na sila, kusog kay mo tapot. Murag gold digger mga pre ba? Kusog kay mo tapot sa mga kwartahan nga tigulang. Ahihi, pero joke ra god. Anyway, gibutangan na natog ihi sa sihi. Ug ato nang itak-ang kay atong pabukala. Dayon ukay-ukayon para malasa, masarap, masustansya. Nya ikaw man og pabukal mga pre, ato na nalugiton kuha na tong unod, labay ang lubot, kay di man na maayo. Astang shell food pre, labay na pud na. Kay gahi baya, langan sad apilo ni mong kaon. Aw, pangag gyud ka. Pagkuha ng unod mga pre, gamitan na nimo dagom or alambre ay isti kanso day mga pre. Anyway mga pre, sugdan day nato ang atong technique sa pagbuhat og recipe nga ingon ani. Lamig kayo. Lamig kayo. Go na. Alright, piktos.